Ikaw na yo. Ito, one move. Okay. One move. Imong tindahan. Price. Pila man? Ikan sa ice. Worth 500. Ipon sa namo daan, pwede ipon daan. Di ba, paniguro ba no? Ah! One more bra, kani rin ipon ipon. Oh, taga sana. Imong tindahan. Imong tindahan. See, take your time. Ayaw sa pa, magsabot ta daan. Oh, kung saan pag-imo-imo niya. Hala, panigurado. Panigurado niya. Haktan na, nakalimutan ko. Pwede ko ah. Pag-ikay sa. One move. May may ikay ko sa. Wala. Yung tindahan. Ikaw, Soy. Naka-idea na, Soy. Ikaw sa. Sige. Tindahan. Tindahan or English tindahan store. Oh, roman so. Wala sa sura eh. Saan ka mo? Wala. Sudan. Ato lang tapo ba talisay na? Balik dito na. Usara ka ba yun? One more bro. Si Sora na. One move, bro. One move. One move. Dili, na wala na wala na diri sa kuan bay. Nara sa iyang nara sa iyang istorya nga word. Tindahan lagi. Eh, Na tindahan. usara ka mo bro. Okay. Ay! Ayo. Endorse na eh. Give me, give me. Wala na kulang na 100 endorse na sa Sige. Sige. Ginora pa man day. Oh? Sa man na? Tindahan. Sa man? Kuan ni siya kanang entrance exit. Naku, dulo siya. Oh, sige ka. Oh. Word, word din na, word. Ah, dira. Ah, so Word, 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 balik, balik. word, word, Word ni. word ang kanang kuan lang. Symbol or kuan. Ikaw, depende na do. Ikaw, wow. Ikaw na pud. Depende na sa diskarte niyo. Word ba na? Or Ah, tindahan ba na? Ayo, ayo, ayo. Wala eh. Lain na nang kuan, usara ka mo. Gispelling, gispelling na ako. Mga bright na kayo ng artistang mini. Oh. Balag artista, basta mini. Tindahan eh. Wala, wala. Roll, roll up. Roll up. Dan pwede mo si Idan. Tumoy. Oh, pagika, pagika. Kuan ge. Pass na eh. Ya pass. Isa, isa. ayaw, ayaw. Isa, isa. Sus, Red Horse, isa, doon na naka-Red Horse ng CCU ba? Feeling ako. Tumawa ko. Tumawa ko. Tindahan? Tindahan? Ha? Try McDonald's. Doon sa Reka. McDonald's. McDonald's. Tindahan sa din McDonald's. Di na tindahan. La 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 la. Dili. McDonald's. Sa McDonald's na do. Kani unsa din eh? Dili, oy. Assist na na siya. Stick na siya. Iliyok gid ang bullpen. Oh, iliyok siya ng ballpen. Legit. Logic no, logic no? Actually, Tin. Toko Da. pa siya. Han. Ten. Logic Di na ka musabay anang ko. Kita lang paagi ng Baon tin. ako. Da. Han. Tindahan. Tindahan ha? Naradamay. Sama na. Aro, tindahan. Dili, dili, dili. Wala, last na, wala, wala. May glow, glow, Ale, glow, glow. cancel eh. Ikaw, ikaw, pre. Sama na imo ha. T. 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 Sili, sumuro ano eh. Ikaw kuno, oh, na siya, usara ka mo. Pass lang damay. Unsa sir dam? Sa inyo ano. Ano na? Sa? Ano mo na? 7-Eleven. Oh. Oh, masa. Unay, unay gingon. Logic. Wala, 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 wala. Toy. Jangan. Toy. Klaro. Baru udah semua. Hindi na di ay. Sakto. Ang answer ganiha. Ano to? Ano? Araw ko nung tindahan. Sorry ka. Kung mabasa. Ayaw ba? Ano, isa nila si 11. Kita live, kita live. Loading.